Wala. Duhanay. Okay lang na no. Para ma-miss ka naman na ba pag panay. Bro, unsa ba gid? Ay kuan day nay. Pila ka din katol sa lamok nay? Size. Nay. I-budget itong utang na ko nay. Ngutang ka? Utang. Warang to ka. Hidugaya ay ako be. Ibangan ta ka video. Bro. Kung tayo mangutang. Nagpatag katol man kopi ko na to. Kau ta sigarilyo bro. Wala ha? Wala ko ay nana ni kopi ko. Wala katol ba ako ng palo. Tanggalan mo na. Hindi matanggal. Nanay. Hindi na, mga kwan. Palit gala di mo sulod. Bangong katol. Tunay ko ba? Tugon. Alas 8 pa gani. 8 ba bitaw? Na dai. Kopi ko, nanti kopi ko. Utang ako di ba no? Ilan di ba? Hey, sige na, apel ka. Pang YouTube lang gani ka ng panong ba? Talikod dyan na siya bala, ayun na dyan na ninoy. Hoy! Kagwapo na ako, talikod ka. Kuan manggod. Di lang siya, kuan mo, malood na siya. Pero hey, kopi ko na to, nagbala, kopi ko na to. Ay. So ko na kanay. Ngat namin kay di mga pautang gud nay. Oh, sige. Basta na kay shout out. Betul. Nanay lang. Nanay. Selfie nay. Ay lang. Trip. Dali, pangit ka na eh. Okay, maganda na may mga animal yo. Oh, di pa utang sa nanay, so manguli na tayo. Sayaw. Gapo nakasakwan. Kung asa kalsada mo sayaw. Okay. Dapat may sakyanan mo agad tapos magpatunga ka. Okay na, sige. Gawa. Yo, nakapalit ni katol, garilyo. Ano lang. Una na gay una man na siya gay nagtipid mi ko yo, nakapalit na mi og kuan. Kopi ko katol sa lamok, guys. Mangutang ang dami pero maula mi mangutang nga nanay kay kuan. Guwapo ko. Ayo. So okay na, the end. Teka lang. Di pa dito si mga call. Nag-imin, nagod-kagod. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel dyan, please subscribe. Click the notification bell. Para updated kayo sa mga vlog natin at sa susunod na video. Okay na.